Nunod sa nasinating grabing kainit sa panahon, misaka usab ang ginaghanon sa mga persons under police custody o persons deprived of liberty ang gipang-ubo o gipang-sipon lakip na mga skin rashes. Siloan Merondina sa report. Nunod sa di mabangbang nga kainit sa panahon, tagtulo ka mga electric fan ang gipaatubang sa matag selda sa Cordova Police Station. Tapad sa mga electric fan ang mga ginalon nga tubig mainom. Kini aron masiguro nga malikayan ang heat stress o baka heat stroke sa mga persons under police custody kung PUPC ilabi na nga naghuot sila sa selda. Ang temporary custodial facility sa Cordova Police Station ang usa sa labing congested o napuno-puno na nga custodial facility kay nag-inusara lang kini alang sa tibok lungsod. Anaa sa 20 ngadto sa 25 ang ideal capacity unta niining temporary custodial facility sa Cordova Police Station. Apan tungod kay miabot na sa 114 ang ilahang mga PUPC. Hinungdan nga ang uban na nagbutang na lang og duyan aron aduna sila'y kahigdaan. Okay naman ma'am, kaya na namin tubig, pinanggas mi sa mga empleyado dire. Matod ni Police Major Joffrey Grande, hepe sa Cordova Police Station, nga bisan pa man sa kagipot sa matag selda, gisiguro nilang abunda ang tubig mainom sa matag PUPC o gilahi nila ang selda sa mga adunay gihambin nga balatian. We provide them the water they need and ang mga food nila naman nilang mga dalaw. Wala mo siguro nga always sila hydrated. Yung una ay may mga pamation naman nato ang health unit diri sa Cordova LGU. Samtang gibutyag sa Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova, Dr. Thirdy Luis Kong, nga nunod sa nasinating grabing kainit sa panahon. Nabantayan usab nila nga misaka ang gidaghanon sa gipang-ubo, sipon, hilanat ug skin rashes. Gikan sa 13 ug 11 ka mga PUPC nga nagpakonsulta sa Rural Health Unit niadtong Enero ug Pebrero, sa buwan sa Marso mitala kini og 30 samtang 17 ning unang 5 pa lang kaadlaw sa Abril. 1 or 2 per day nga mo makita nya di man sad mi sure if kanang kauban sila, so wala dili pud na mo siya maingon nga nagtakod-takod sila, although nadyo increase in the number of kanang mga skin infections. Misaka usab ang kaso sa mga gipang-ubo, sipon ug skin rashes sa mga persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Kun kaniadtong Enero o Pebrero, anaa lang sa tag-5 ang gipang-ubo ug tag-2 ug tag-3 ang naga-skin rashes. Pag-abot sa buwan sa Marso, misaka kini ngadto sa 32 ang gipang-ubo, 18 ang gipang-sipon ug 8 ang mga naga-skin rashes. Menos pa hinuon ang natala ning buwan sa Abril. Apan gitataw sa jail nurse nga mga mild cases lang kini ug walay kaso sa heat stress ug heat stroke nga natala. Monitor naman na namo nga mga maintenance nila, pero parang mga heat stroke negative ka na wala pa ta ka-experience na super. Ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga adunay 340 capacity kasamtangang adunay 1,359 ka mga PDL kon persons deprived of liberty o 301% congestion rate. Ang atong nurse, naghatag po sila direktiba dito sa atong mga jail aides nga hatag og unsa gyud mga kinahanglanon permanente ang mga dehydration kit na dito, and then ang katong mga idara na will monitor sila kay they're prone man nga basig ma-heat stroke baron sila or unsay dangatan na nga permanente sila i-monitor. Apan gipasabot sa paralegal officer sa Nasoy Jail Facility nga mihimo man sila og mga proactive measures aron masigurong maalibyuhan ang nasinating kaalimuot. Itandi sa ubang mga jail facility, aduna sila'y dakong open cell diin makagawas-gawas ang mga PDL kun adlawan. 8 to 5 na sila sa gawas, kung init na sa kay sa sulod, pwede sila magawas. Beside ang atong mga silda, well ventilated man siya. Gawas ni ini, abunda usab sa tubig ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, busa mamahimo silang makaligo kaduha sa usa ka adlaw. Gawas sa tulo ka deep well nga mo'y nagsupply og tubig sa tibok pasilidad, may magamit na usab nga tubig pagpanghugas ug pagpanglimpyo gikan sa bag-o lang natapos nila nga STP. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.